Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Jessa, may problema ka ba na ako? Wa. Wa. Kuan lang. Ang imong lihok. May tao nga po parehas nimo. Ha? Kinsa? Kuan. Jessa, may problema ka? Oh. Jessa, naunsa ka? Oh, wala mo problema. Sultihin ko. Kuan. Sorry. Sorry nga. Doon na lang ko'y nahinumduman. Parehas manggod mong klinaktan. Oh, Sorry. kinsa? Kinsa ba na? May mo ba? May mo bang di na tamagisgot niya? Ambot. Nabuang na tingali ko. Pero kalit lang kong nahinumdum sa animal. O, di ba? Kung mo na, kaaway ni mo imong hinumduman tungkol sa ako linaktan. Ambot ba? Ngano kalit lang kong nahinumdum niya. Diha ka una, ha? Magpangilami si JR sa daplin sa baybayon. Unang higan nga nakakita ko ni Chisa. Nabantayan niya ako ninihukan. Mahinumdum na kasi na ako. Gamaong bangasong lalaki nga. Yung ikauban sa isla. Sunod sa upat ka ato. Nausaman ko. Nayapak matingali ko. Nganong kalit man akong nahinumduman ang sarpahis rapist sa isla. Pero ang linaktan ni Andrew, parehas kamay. Nganong siya pa man ang paparehas og lihok sa animal nga manlulugos. Jessa. Hindi na natin ka mainom na tubig. Nahibaw ka may problema ka. Inom. Inom mo na ini. Salamat, Andrew. Salamat. Kung ano sa man ang nagkahasuli mo, andam ko mamati, Jessa. Ayun na. Dilit ako gusto maguna-una pa sa nangagi, Andrew. Oh, sige. Todd, sorry nga. Ako nang puton niya palag-uban ni JR. Kinala mo pa uli ka to. O maugapon na. Pagdagi mong pinalit alang ni Alex. Unsa na sa kaya akong paliton karon para ni Alex. Bakos. Gipalitan na sa kuno mong bakos. Oh. Nakahuna-una ko nga medyo guba naman ang imong mga pakos. Mo nga naghapit na lang ko. Mao ba? Salamat ini. Today, Alex. Usay gusto nimo ako lutuon sa panihapon? Kanang imong ganahan. Okay. Kuan,
Mag-iskabit siya ko. Okay ra? Sige. Lamig agluto ha. Okay. Tunag yun ay tabo sa lakaw ni Jessa. Kay malipayon kay siya. Lahi kayo yung naong sa unang mga adlaw. Dili ko lang una siya palapokon. Kinahanglang matutulan ni Puboy ang lugar ng ida. Ang lugar ng id na tumboy. Kinahanglang duha ang musunod ni Jessa. Kami nga na nagkatawag si JR. Kung normal pa lang taong palikita ni Jessa. Kung ako pa lang unang nakakita kaniya. Kung dili si Alex. Lahi tingali ang dagan sa mong kinabuhi karon. Huwag ka lang mahibaw, Jessa. Kung unsa ti ka kamahal. Nakatuog ng maayos, Jessa. Ug malinawon kayong iyong naong nga natuog. Jessa, mahal ta ka. Ug dili mahimong ihatag ta ka sa lain. Kung kinsa man ka ng id na tumboy nga nakapalipay nimo, mamatay siya. Unsa to? Gusto kang makikita ko karon ni Edna? Oh, ihatag ning kwarta niya. Kwarta? Para usa pa ni kwarta, Alex. Aron dalion niya yung pagsunod kang Andrew. Kinahanglang maikasuol siya sa mamahimo niyang kauban. Ha? Sige. Malipay ka si Edna ini. Sige. Human na to kaon, magkalakaw ka na. Okay. Oh, unsa? Gisugo ka ni Alice nga hatag ang kwarta si Edna? Mauna. Busa, magkita ta, Edna. Magsabot ta sa maay na tong buhaton. Oh, sige. Magpaabot ko. Oh, sige. Bye. Mura magkakulbaan ang gibuhat ni Alex. Tinuod ko kang mituo siya. Nga may Edna nga higala si Jessa. Pero, dili ako mahimong balibaran si Jessa siya pag-ani. Kinalamangan naman lang kundahan. Kung asasang ko kanya mo pa nagkita ni Jessa. Magkita ni sabi karon si JR. Ug si Andrew. Si Andrew tuod. Lahi na kayo siya ni Alex. Buutan kaayo siya. Dili mahimong akong i-compare si Andrew sa kumbana. Bana ko na si Alex. Busa, dili mahimo nga ako siyang luiban. Tubuang naman ko. Ano bang nakuna-una mo ko? Ano bang nakuna-una mo ko pagluib? Papasan ko sa kung una si Andrew. Si JR lang. Ang akong anak lang ang gusto kong ikauban og dili siya. Hello. Nasundan ni Ginimos Jessa?
padong siya sa south? Usa? Misakay siya taxi unya. Nag-jeep. Unya, nagtaxi na sab? Sige. Ayaw gyud siya buwagi. Kung nagtaxi naman siya karon, mao na ang katapusan niyang sakyan paingon sa nimbutangan ng Edna Tumboy. Kinahanglang mailhan ko kanang Edna Tumboy. Kana kay imo na siya nasundan. Ayaw na gyud paghunong kung asa siya sangko. Pero gusto kong kuhaan na nimog retrato kanang Edna Tumboy. Nagkasabot ka? Sige. Magpaabot lang kun mo sa kasino. Bye. Mailhan ko na gyud kanang Edna Tumboy. JR? Ano na magpabot sa baybayon ni mama ni mo, ha? Andrew! Oh, yan na. Yan na si Jessa. Oh, yan na si mama ni mo. Yan na siya. Oh, Jessa, paghinay! JR, anak! May dang lami si Mama. Tanawa, Uy! tanawa, anak. Hala, JR, tanawa. May daang ice cream si mama ni mo, oh. Dali, bidali. Dali ni Mama. Dali tayon. Hinay, hinay lang. Di na mawa si JR ni mo. Yan na siya. JR, anak. Magka ko gamay na misa, ha? Ano na to kanon sa baybayon ang dali mong ice cream? Oo. JR na unsa maka. Nagdinaw magkaning ice cream. Karon pa din siya makakaon og ice cream, Andrew. Inampingan ako ang pagpakaon ng anak ni mo, Jessa. Kaya bahado kong may patso siya. Salamat, Andrew, ha. Oh, tuod. May kwarta nga gihatag si Alex nako. Para ipahatag ni Edna nga. Maorasap ikaw. Para unsa man ang kwarta, ha? Aron ipanuhol og dugang tao. Nga maniid kung asa nimo ibutang si JR. Mo ba? Taguin na na, Jessa. Magamit na ni mo. Ay! Uy, anak! Ano nagkabulingit na tang ha? Halaka naman sa ng sinina ni Mama. Jessa, kinalang magkailis ka. Di na mahimo magka-ice cream ka. Magduda si Alex ni mo, ano? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!